Mga bulak nga naghatag og kadasig sa kinabuhi. Sa matag pamukad sa bulak usa ka pahinumdom, nga bisan sa kasakit moturog gihapon ang kahayag. Ang ilang kolor, Dili lang dekorasyon, kundili mensahe, mensahe nga ang kinabuhi, bisan unsa kalisod aduna gihapoy katahom. Ang bulak sa buntag nag-awit sa paglaom. Ang bulak sa uto nagpadayon sa pakigbisog. Ang bulak sa gabi naghilumapan nagpadayon sa pagtubo. Sama nato na mga nilalang nga binuhat sa makagagahom sa tanan mao ang atuang Ginoo. Nagapangita sa kahulugan. Nagapangandoy nga mamulak sa hustong panahon. Bisan pa sa ulan ug sa init sa hangin nga kusog. Ang bulak dili mohunong sa pagpamukad. Kayang tinuod nga kadasig, dili makita sa gawas, kundili sa kalalom sa kasing-kasing na nga mosalig sa kaugmaon. Susama ka nato. Sa kada pamukad o pamulak sa bulak, iyang gisaulog ang kinabuhi. Sa kada dahon nga muligid sa hangin, iyang gibati ang kalibutan nga naglihok uban sa iyang kalag. Dili ta mahadlok mo hilak sa katahom, kayang bulak dili lang tan-awon, kundili paminawon. Ang paghilig sa bulak dili kahuyang, kundili kusog nga nagikan sa pagila sa kaugalingon. Sa tanom na iyang nato na ng pagpailob, ang paglaom ug ang kahulugan sa pag-atiman, bisan pa sa kasaba sa kalibutan, nagpabilin ta malumo sama sa liryo sa lasang. Ang atong kasing-kasing sama sa garden nga walay suok, abli sa kahayag andam mo dawat sa uwan. Ug sa atong pagtanaw sa bulak, atong makita ang iyang kaugalingon. Nagpamukad, nagatubo ug nagapadayon sa kalipay ug daghan salamat sa pagsunod sa akong page.